Ate, lindot na panakunda. Hangin-hangin, lubog ang dagat. Ay, suroy ras kumpare na, manabay mi. Oh no! Asa na karon? Damo ni kung sabay kay basi suroy ras kumpare ron, manabay mi. Dako kay hunas ron. Kumpare ay manabay na mi. Asa karon siya? Uy, pre! Hey! Asa ba, pre? Ama, mayroon pre kay dako kay hunas ron pre. Lindo to panabay pre. Ang manabay? Oh, Ang kanapre kay Mikey na pre kay. May sudas palay, pre. Nalindot kini pangilaw ba? oh ya, kuyog ta pre. Na? Ato ta pre. Ha? Ya, Ya, pre. naamdi kay tuba ka dito ka. Ah, pre. Na, ngay gamay pre. Oh. Na, wa man ta sudanan. Oh, wa oh, kana. Sudanan na rin. Sudanan sa kuha ba? Oh, kana. Kana sakto ito pre. Ah, tara pre. Pre, Oh, tara. mo pre kay dako kay ulas ron. Ito pre. Ah, murag kawano ro ba pre? Pre, baud. Oh, pindanili ron, pre. Ah, kana. Nahindot kay ron. Lindo kay lawan pre. Sa basayan. Pre, sa ito grabe na pabunas yun, pre. Nasa yun, pre. Hari pre. Ato na doon sa aw, pre. Karo. Siguro kay kuha ba? Namdapin nagilingan niya pre. Oh, ya dagdagan sa kitangkit duro diha. Ay, dagang kasagsak. Nakakilaw kita ni, pre. Mainit, pre. Mainit, pre. Ninyaw kita ng duga. May lain na mo, nanapay. Oh, no. May lain na nanapay. Hey! Kuha kita ka malhabal driver na, pre. Ayo di ma. Pre, nindot kini bida. Oh no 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 no. Katay, pre, puno ka ito, pre. Mul-mul na da pre. Lindo tong tuwahon nilo pre. Nindot kining undak istan na. Sing na ni. Nangit tao, pre.